The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Luke chapter 2, verse 11, For unto you is born this day in the city of David a Savior, which is Christ the Lord. Verse 12, And this shall be a sign unto you. Ye shall find the babe wrapped in swaddling clothes, lying in a manger. Verse 13, And suddenly there was with the angel a multitude of the heavenly host, praising God and saying, verse 14, Glory to God in the highest, and on earth peace, goodwill toward men. 1 Corinthians 2:16, Who has known the mind of the Lord that he may instruct him? But we have the mind of Christ. 1 Peter 1:13-15, Therefore gird up the loins of your mind, be sober, and rest your hope fully upon the grace that is to be brought to you at the revelation of Jesus Christ. As obedient children, not conforming yourselves to the former lusts, as in your ignorance, but as he who called you is holy, you also be holy in all your conduct. Galatians 2:20, I have been crucified with Christ. It is no longer I who live, but Christ lives in me. And the life which I now live in the flesh, I live by faith in the Son of God, who loved me and gave himself for me. Colossians 2:8, Beware lest anyone cheat you through philosophy and empty deceit, according to the tradition of men, according to the basic principles of the world, and not according to Christ. 2 Corinthians 4:16, Therefore we do not lose heart, even though our outward man is perishing, yet the inward man is being renewed day by day. Sa dili pa kita magapadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios, nining adlaw kinahanglan ang atong pagsugid sa atong mga sala nga nahimo nining adlaw. 1 John 1:9 mando kanato, if we confess our sins, He, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. For you, unbeliever, it is faith alone in Christ alone. Acts 16:31 nagasulti, Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Busa sa hilom, as usual na itong ginabuhat. Atong isugid ang tanang mga sala, o atong dawaton sa Ginoong Kristo kung ikaw dili pa magtotoo. Andaw mo na to ang atong tagsa-tagsa kakalag. Therefore, magampo ta sa hilom. Amahan mo nga langit no, nagapasalamat kami kanimo nining lain sa mga adlaw nga imong gipadangat kanamo aron kami makapadayon sa among adlaw-adlaw nga pagtuon sa imong balaang pulong. Salamat sa grasya nga imo pa kami gipabuhi hangtod ni gayuna. Salamat ni among Bible study
ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Well, maayong adlaw kaninyong tanan natong mga higala, mga suki na nining atong ministry o sa atong mga subscribers o atong mga igsuon diyan ni Kristo, our fellow believers. Welcome no sa kaninyong tanan. I hope anamos maayong panglawas ni ining mga gutluwa. Okay, padayon kita sa atong gibiyaan nga hilisgutan nga niya pa kita magdupot ni atong tun-anan nga giuluhan og how to be truly happy in life. Okay? Una sa tanan, ayaw na gyud kalimti nga kitang mga magtutuo dili na taga dinhi sa kalibutan. Taga langit na kita. Human kita mutuo kang Ginoong Hesukristo nga atong manluluwas, gibalhin ang atong panahon, gikan niining atong panahon karon ngadto na sa eternidad. Now, of course, sa atong padayon na sa atong mga kalihukan adlaw-adlaw, nagaagad lamang kita sa grasya sa Dios ug way lain. Kay dili man nimo mapaningkamutan ang Kristohanong pagkinabuhi, dili. Igo lang kita nga nagaagad sa grasya sa Dios. Ang grasya sa Dios may nagalihok na sa atong kinabuhi. In fact, na mando sa Dios sa iyang pulong nga kita managawi, ginamit ang atong pagtuo og dili ang unsay atong makita. We no longer walk by sight but by faith. Pagtuo. Kay kini man ang pagtuo sumala pa sa Hebrehanon 11:1. Faith is the substance of things hoped for and the evidence of things not seen. Mao na nga unsa gani ang makita nato kini temporaryo, lumalabay lamang. Pagkadtong dili nito makita, pan atong gituuhan, mao nang mga butanga ang wala na'y katapusan. Hangtod na kana, it's eternal. Okay? So kita karon nga mga Kristohanon, gimanduan nga magkakinabuhi kita sumala sa kabubuton sa Dios ang atong paagi sa pagkinabuhing Kristohanon. O ato naman kining silsil na gyud nga ang paagi sa kinabuhing Kristohanon usa kini kamatang sa pangunahuna. It is a mental attitude life. O kanang maong mental attitude life is definitely pleasing to the Lord. Now, gawas sa diha nga kita mahisukamod na usab, humikan kay kanang dumala man ta sa atong kinaiyang makasasala, kay niya manitapot naman ni sa atong kalawasan, gikan niya atong higayon nga natawo kita pisikal, ning tapot naman ni. Kay mao man na ang kamatuoran nga sumala sa formula nga gipahimutang sa Dios nga ang salang panulundo ni Adan dugangan pa sa atong kinaiyang makasasala. Ang resulta, patay kita espiritualmente. We are spiritually dead. So mao na nga ang atong kinaiyang makasasala nga niya sa atong lawas, while ang Espiritu Santo aniya pod niya magapuyo sa atong lawas. So therefore, ini atong lawas na ay bugno. Dili ko na kay bugno, well, may ingon na to nga kanang na ay pagsungpaki tali sa balang Espiritu Santo o sa kinayang makasasala. O anara ka na to, kinsay atong padumalahon sa atong kinabuhi, ang kinayang makasasala ba o ang Espiritu Santo ba?
It's a matter of choice. Atong kapilian. So mo na nga, sa diha nga mahisukamod kita gumikan kay nagasala kita. Bisa kung siyang matang sa sala ba sa nahuna, sala ba sa dila, sala bang makita, buhat. No. Kani, mao ni ang makapakarnal nato sa diha nga magpapildi kita. Ining maong bugno tali sa kinaya magasasala og sa Espiritu Santo. So a believer who is carnal, ato naman nagisgutan gahapon pod, once a believer becomes carnal, he lives a life of lies. Mga bakak na gyud. Bakak ang iyang kinabuhi. So, bakak nga pagkinabuhi. Now, of course, di man mamakak ang pulong sa Dios kay mao man kanang paglatid niini sa kamatuoran nga naara na nimog mo dawat ka ba niya ng maong kamatuoran o dili. You see? Ato ka na manggiingnan nga all of life is decision making. Ang tanan, nga kalihukan nato ni atong kinabuhi din sa yuta. Ang tanan is decision making. Decision ra gyud kanunay. Mao na niya ang grabe kay kita ra ba gyud ang manubag niya ng maong desisyon nga itong gihimo. You see? It is us, kita, ingon nga, mga anak sa Dios, sa diha nga mohimo kitag desisyon, kita ra lagi manubag sa kanang sa maong desisyon nga itong gihimo. You see? We are the only ones responsible, accountable, and answerable to all those decisions that we make. Mao na nga, kay desisyonan man sa maong magtotoo nga kanang mubuhat og sala, then nahimo siyang karnal, ug ang iyang kinabuhi musugod na sa pagkinabuhi bakak. Sabot ka ba? Bakak. Di man ni kadtong atong gitun-an sa mga taon-taon na gyud nga kining tulo ka R. We have to remember the 3 R's. Reception, retention, recall. Now, kining tulo ka R. Bantayan na gyud ni nato. Reception ang atong pagdawat sa atong ginatun-an, nakatunan nga mga pulong sa Dios. Reception atong gidawat. Ang sunod, retention, ang paggunit na paghupot. See? Kanang hawiran na yun na to. Kaya aron mapundo na yun sa atong alimpatakan, sa atong kalag. Mao na retention, paghupot. O ang ikatulo, recall, paghinumdum. Now, of course, wa man ta mahinumduman kung wa ta magdawat og unsang pagtudlo diha, you see. Kung di mo dawaton ang gitudlo nga kamatuoran, then wa kay mahinumduman, basta. Sa mo paghinumdum, we can never remember anything that we have not received and we have not retained. Therefore, ayaw na ni kalimting 3 R's. Reception, retention, recall. Now, pagi ako idugang nimo nga sa diha nga ang usa ka magtutuo na karnal. Kano siya na karnal? Sa iyang pagbuhat og sala, ug way pagsugid niya na ngadto sa tubangan sa Dios. Karnal ang iyang kahimtang. That is his condition. So a carnal believer not only lives a lie, but ignorant of the truth. Wala man siya lamang. Siya man niya pag-katun o kanang kaalam, kaibaw. Kung wala siya pagtuon, nga nung wala man siya pagtuon, wala may gana. You see? Mauragod na, magsumpay-sumpay ragod na. Now, mauna, nga kitang mga Kristohanon should learn Christ, manthano, numdum ka. Kung giingon nimo,
manthano, learn Christ. And then number 2, hear Christ. Dungga, akuo, A-K-U-O, akuo. And be taught in Christ. Kanang patudlo, bahin ni Ginoong Hesukristo, didasko. And humanya na, put on the new life. Isulob ang bag-o ni mong pagkatao, bag-o ni mong kinabuhi. Na timan nga ang pastor teacher nga mo ay nagatudlo kanato nga mga sakop sa simbahan. Kita kay sakop man ta dining katuigan sa simbahan. We are members of the church age. So, ang pastor teacher is the food preparer. Ako ang giinan ni gapon. He is the food preparer. Siya ang cook. Now, sa 2 Corinthians 5:17, just as a review, sulti kining maong kamaturan. Therefore, if any man be in Christ, he is a new creature. Old things are passed away. Behold, all things are become new. Na. Nangabang unang tanan. So, we have to learn Bible doctrine before thinking doctrine. No, stop. Sa man mo pag hunahunag doktrina kung wa kay pagtuon sa doktrina. Klaro kayo na that's simple logic. Now, atong giingon kanimo nga the Christian way of life is a supernatural way of life. Dili kasagaran nga paagi sa pagkinabuhi. O kay maumang kini, as such, kini na ginahanglan o dili pod kasagarang paagi sa pagtuman. Kasabot ka. O bahin nining maong matang sa kinabuhi mo ni gitawag na to capacity for life. Ang atong katakos sa pagkinabuhi, nga kahimutan sa Dios. A life pleasing to God. Ug unsaon man? How? By executing the Christian way of life. How do you execute? Reside in the power sphere of the divine dynasty. Operational divine dynasty. Fulfilling the protocol plan of God. Kay diha raman nimo matuman ang kanang protocol nga plano sa Dios diha sa sulod niya ng power sphere. Ako ning ginahinayan aron di gyud kamuwas passing ba. So ang imong pag-execute niining kanang paagi nga kinabuhing Kristohanon, mao ang imong pagpuyo dito sa sulod, sa gahom, dapit nga may gahom sa Dios. Ato na lang nagibinisaya niyan. Actually, this is the power sphere of the operational divine sphere. Mao ni ang atong tukmang dapit, the rightful place for us to stay. Niining atong kinabuhi karon, niining as Christians or believers in time. Mao ni actually daghan man gud ni kanang description kining maong operational divine sphere. Gitawag kini protocol plan of God, gitawag kini og the Christian way of life, gitawag kini og kaning power sphere, God's power sphere. Gitawag kini og unsa pa? Daghan. Kalimtan na lang nato itong uban tungkol sa kadaghan ini. Today, kanang subo gyud, una-unaon nga, karong panahuna, majority of the people, including believers without doctrine, do not have this capacity for life. Wala. Wag yun sila makapanag-iya ni ining maong katakos sa pagkinabuhi. Do you know why? Naibawang pagngano? Well,
The answer is because of so many bad influences. Mga dautan nga mga influensya karong panahon na. Unsa may mga influensya nga imong hinganlan. Well, na internet, YouTube, social media in general, Instagram, Facebook, etc. Of course, kung man ta magdaot niini kay na may mga kaayuhang kagamitan niini. It has its good uses. The internet, masangya o maing balita sa kaluwasan, ihon man nining YouTube, atong gigamit sa atong ministry. Now, kinigod, magamit mangunis kadaot sa atong panghuna-huna kung imo gyud ng pakadak-an o wa gyud na masubay sa kabubuton sa Dios. See, you can use this in any in a human viewpoint nga pamaagi. Now, in this media, ang impasiya gud niini nila mao ang imong kaugalingon, yourself and people. Just it is me, mine, I, myself. And if this is so, if this is so, then you for sure will never be able to have capacity for life. Di gyud. That's why na sila selfie. Ika man na sa pulong nga self, kaugalingon. You see? Now, most causes of personal problems, unsa man? Ngutana ko nimo. Unsa man ang sagad yung hinungdan sa imong personal nga mga suliran. Ibaw ka kung sa? Ang atong pagbuhat og sayop, dautan, nga mga desisyon. Right? Yes. Our making bad and wrong decisions, mao ni ang usas mga hinungdan nga atong masinating mga suliran sa kinabuhi. Yes. Practical kaya ni. And the only way to avoid making bad and wrong decisions in life, is to learn the truth, Bible doctrine, and eventually be able to reach kanang ang gitawag natong capacity for life. Nakita nimo? Mao gyud. Bisag unsaon nimong pangita, kanira gyud ang pagiha nga makalikay ka og himo og mga sayop, dautan, ngilad nga mga desisyon sa imong kinabuhi. Di man nga ikaw ang magtutuo na karon, you are a new creature. 2 Corinthians 5:17. A believer is a new creature. Excuse me. Di man na. So, ingon nga bagong binuhat, he is supposed to have a new mental attitude. Bagong nga panghuna-huna, matang sa panghuna-huna, new viewpoints, divine, bagong paagi sa kinabuhi. In short, a new life. Kita nimo? Kini ang Yahweh to have a full happiness. I mean, mo nga atong title din sa atong gitunan. How to be fully happy in life. Namo na. Kini. Kita na nimo. That is being a born-again person. Ang iyang pagtuo, maugmad pinaagi sa unsa. Iyang pagdungog, pagpatalinghog sa kanang in a very attentive way, in a positive way, objective way. Kaya naman na sa Roma 10:17, faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Klaro man na kayo. Now, being born again
is a grace process, grasya. We don't deserve it, we don't work for it, and we do not earn it. Wala. Grasya. Iba na mag-unsibot pa sabot sa pulong nga grasya. Ang uban lang gudpod nga. Huwag magiging sila alam maglagi, ini mga butangan na itong mga espirituhanon ni atong gipanghisgutan. Ang mga kalibutanon maghisgot nga grasya mo, na ilang naibo ang grasya, kung manugab, human sila mabusog, sila ikaon, dayo panugab mo yung grasya sa Diyos. Iyaw mo na. Ang pulong grasya goes deep down. Dako kayo ang kahulugan ni mong pulong nga grasya. Minomdom ka ba sa akong giingon nimo nga I have a friend pastor. Ako siyang gitamod nga sa kapastor nga grace-oriented, spirit-filled. He is in the ministry usab. Iya kining kanang define in his own way. I like this one. This iyang define. Okay. Akong balikon ako naman nigi isgutan ni mo kaniyan to, para akong balikon lang yapon. Okay. Grace, G-R-A-C-E. G, God's gift to me. Ang gasa sa Diyos nganhi kanako. R, received by faith. Madawat pinagi lang sa pagtuo. A, available to everyone. Madawat ni bisan kinsa. Available to everyone. Anya, letra C, comes through Christ. Og E, extended for all eternity. Now, kita ni mo sa kanino na, God's gift to me, received by faith, available to everyone, comes through Christ, extended for all eternity. Mo na ang grasya. I'm really sold out to that. Now, atong naibawan nga, sa dihang ang usa ka tao, mohimo sa labing hinungdanong desisyon siyang kinabuhi. Desisyon sa pagtuo niya kang Ginoong Jesucristo. So when that person becomes a believer, he is saved, he immediately steps into a full-scale battle. Mutungtong siya dayon sa dapit nga na anay kumbati. It is a full-scale di gani kay battle, it is a full-scale war. Mo ni ang atong paghulangway nining spiritual warfare. Okay? Spirituhanon nga away. Inumdumi nga doon natin tulo ka nag-una nga mga kaaway ingon nga mga magtutuo. We have three major enemies as believers. The world, the devil, and the flesh. The world. All of its systems. Tanang nga sistema niini. Okay? O ang devil, ang yawa, usa ni sa atong nag-unang mga kaaway. Satan. And then the third is flesh. Ang atong old signature, kinaiyang makasasala. That is why, muna, kinahanglan nga magtuon ta sa pulong sa Dios sa malahutayon, masigihon, makugihon, consistently, persistently, regularly, meaning on a daily basis. Nga no mangyod nga, daily basis man. Ako na po kang patinawan nini nga no man. Yung uban ko nakabagot-bot nila kabiha po ng inyo'y adlaw-adlaw. O bamupo, o kahutde sa inyong gipangisgutan, magkatawa lang ko. Mupahiyom na lang kung naay ako madungog nga mga komentaryo sama niya na. O tayo may mo, adlaw-adlaw man yun. Because, ano man, tungod kay kining maong full-scale war that we are waging,
dili lang kay adlaw-adlaw pod. But on a moment by moment basis, kita mo na. Gutlo por gutlo, dili lang kay on a daily. Mao na, kini nga itong gibuhat, agira ni og sunod sa mando sa Dios. Tuni akong pulong. Adlaw-adlaw. Na ni mo budawat ka ba niya na? O di. Kay, this kining process nga magtuon tas pulong sa adlaw-adlaw, we are obeying God's mandate sa Roma 12:2. Be not conformed to the pattern of this world, but by the renewing of your mind. Na. Naon sa mo nimo pag-renew sa imong mind, huwag pagtuon sa kamaturan. Nga mao ra man ay makapabag-o sa imong panguna-una. Kay ang pulong sa Dios mo ni huna-huna ni Ginoong Jesucristo. 1 Corinthians 2:16. Ayaw nagkalimti. Okay? So as the believer persists in spiritual momentum, naon sa maning spiritual momentum, kini nga itong pagbuylo ni nga itong pagtuon sa adlaw-adlaw. Mo na ni. This is the process of spiritual momentum. Now once we persist ni nga itong spiritual momentum, we will eventually learn God's will. Stop. Eventually. Makatuna na to ang numdong ka sa itong gisgutan nga viewpoint will of God, operational will of God, geographical will of God. Ato na ba nangihisgutan kagahapon, mabantingal ito? Just recently. Monic, viewpoint will of God, category 1. Category 2, operational divine, kanang operational will of God. And then the third category is geographical will of God. So kining viewpoint will of God answers the question, unsa may buot sa Dios nga akong naon? Operational will of God answers the question, what does God want me to do? Nya, ang geographical will, where does God want me to be? You see? So mo na. Ato makatunan kini as we persist. Nga mo na nga, we have to study God's word persistently, consistently, regularly, on a daily basis. So, eventually, ang mental attitude nato ma-spiritually developed. Now, mo na, atong masayran how to be in the right place at the right time with the right attitude. Mo na inumdog ka sa Operation PTA. Taghan mo ko gipanghisgutan nga some kind of memory aid. Operation PTA. The right place at the right time with the right attitude. Now, sa diha nga we persist in our study of the Word of God, we become objective. Yeah, eventually. Mahimutang objective, we look at the message, no longer subjective. We do not look at the messenger. Atong tutukan ang mensahe, ang unod sa atong gipangtun-an. Okay? Anata makakaton. Now that believer gradually becomes humble. Na, kini mao ni mga byproduct, mga resulta sa atong pagkamalutayon, masigihon, makugihon sa pagtuon sa pulong sa Dios. So, we gradually become humble. We stand on the doctrinal principle of the way up is the way down. Namdum ka, ako po nang i-quote kagahapon, ang agianan paingon sa taas, mao ang agianan diri sa ubos. Of course. And eventually we become strong in our stand on the principle of God promotes the humble.
but demotes the proud. Apan, ang usa ka magtotoo, God mandates us to trust in Him. Naman sa Proverbio 3:5 ngadto sa 6. Trust in the Lord with all your heart, and lean not on your own understanding. In all thy ways acknowledge Him, and He shall direct your paths. Na, saligi. Ragyod ang Diyos. Salig. Nya, plus na, pag-operation, katong akong gihatag ni mong memory aid gihapon, Operation BSC GTSP. Ano sama ni? Kaning the 7 kanang declared wills of God. God's 7 declared wills. It's God's declared will that all people, tanan, be born again. And then, that all born-again believers must be sanctified. And then, that all believers be controlled by God, the Holy Spirit. That all believers give thanks in everything. All believers trust in the Lord. All believers suffer. And then, that all believers be productive, magmabungahon. O ayaw pud kalimti, mangutan na rago ko nimo. Pila man ka mga saad sa Dios, alang sa matag magtotoo. Be? Pila? Imo na bang giihap? Pila man gyud ka mga saad sa Dios, mga promises of God for every believer. Paminaw. God has 7,000 promises for every believer. 7,000. Nga pila na may imong na sang-o learn by heart. Promises, mga saad sa Diyos. 7,000. Now, manangutan lang ko niya, how many promises of God have you ever learned so far? Learned, believed, and used. Kay, inumdum ba ka niya itong akong gihatag ni mong prinsipyo nga, every believer should master this principle nga, the rate of learning should exceed the rate of forgetting. Binisaya, ang kanang kapaspason sa imong pagkaton, kinahanglan mo labaw pa sa kapaspason sa imong pagkalimot. Nagkasabot ka ba? The rate of learning should exceed the rate of forgetting. Kini ma-apply na to sa diha nga nagtuon ta siya pulong sa Diyos adlaw-adlaw. Di po ni mahimong tinuod kung tapaw-tapaw ra po lang imong pagtuon. Sagana lang. Sa makalugar lang ka. Kung wala yung kailangan gibuhat, mauro na imong last recourse in town ang pagtuon sa pulong sa Diyos. No. It should not be the last recourse. It should be number 1. Di man nina, fellow believer. So, wala nga, manduan kita, ako na po ning balikon, ining Kolosas 3:10 nga nagingog, and have put on the new man, which is renewed in knowledge after the image of Him that created Him. Kining have put on, na nagibutang nila sa Eurest, kaning tense, kining induo. Kini pang pagsulob, induo. E-N-D-U-O, induo. Meaning sa English, have put on. Sabi ni Saya, pagsulob. Atong isulob ang atong bag-ong pagkatao. Nga nabag-o in knowledge after the image of Him that created Him. Ang ayantang magasulob na sa pagkabag-ong kinaiya. Why? Kay bag-o na tang binuhat. Mauna. But it is always a matter of choice lagi.
naraman na sa imong pagpili. Karon kay nakadungog ka man ini, naraman nimo unsa imong piliyon. Question. Unsaon pagkaluwas sa tao? Unsa to? Basic kayo kining pangutana. How does one be saved? Tubang. Naghanag ang ikatubang kay naa kay daghang doktrina. Ang tubag, a matter of choice. Na. How does a believer become spiritual and then become spiritually mature? A matter of choice. Gyapon. Kay ang isyu din volition. Ang atong kabubuton. In another note, what do we mean by amen? At raban ni gisgutan. Sabot sa pulong nga amen. Hebrohano ni nga pulong. It means, unsa? I believe. I truly believe. Meaning, you believe in what you hear sa pagtudlo sa pulong sa Dios. Mao na metabolization of gnosis doctrine into epignosis doctrine. You see? Gnosis, ang sabot pasabot, kahibalo. Epignosis, labaw pas kahibalo. So, kay labaw mas kahibalo, sobra pas kahibalo, therefore, this is kaalam. Lahir ba ning kahibalo og kaalam? Na mo na, gimetabolize naman mo ang pulong sa Dios. Well, I don't have to re-explain na po nining metabolization. Gibalhin na nimo ang gnosis doctrine ngadto sa epignosis doctrine. Kaya mo magituuhan. That's the key. Tuuhi lang ang imong nakatunan. Imong nasabtan, gitunan, nakatunan, imong magituuhan. That is the process of metabolization. The simplest explanation. Metabolization is when you believe what you have studied and learned, ang pulong sa Dios, kay diha-diha ang Espiritu Santo mo lihok sa iyong ministry. O mo himo kining pagkaklaro, tinaw, tataw. Diha kanimo maggamit na nimo sa imong adlaw-adlaw nga pagkinabuhing Kristohanon. Kay epignosis na God. Now, of course, dias Colosas 3, Colosas 3, 8 ngatos 17, nagahisgot kini bahin sa doing things as unto the Lord. Ilabi na diha sa versikulo 17. So, timan nina. First, punta sa 2 Corinthians 5:17. Therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. The old has gone, the new has come. Kay ikaw ingon nga Kristohanon, na dugtong nahiusa ka na kang Ginoong Hesukristo hangtod sa kangturan. 2 Corinthians 5:17-21. Okay? Colossians 3:10 apod. Balik ko na to. And have put on the new self, which is being renewed in knowledge in the image of its Creator. Now, mangutana ko nimo. Hain man ang atong kalag. Where is it found? Where is our mind? Ang atong huna-huna. Akong i-rephrase katong pangutana. Where is our mind? Hain man ang atong huna-huna. Tubang? Saman. They are in our mentality, of course. Our mind, our soul, our heart, they are in our mentality. Kay, kini ko nga tuna-una, duha kabahin kini. Know what I mean? Dunay duha kabahin. There are two lobes ni nga tuna-una. Left lobe o right lobe.
Now, kining left lobe, L-O-B-E, kining left lobe, mao ni tigdungog nga bahin, the hearer part. Whereas ang right lobe is the doer part, cardia. Sa Grigong pulong, cardia. K-A-R-D-I-A, cardia. Diha nila kwa kini English word nga cardiac arrest. Okay? Cardiology. O na diha nila kwa cardia, right lobe. Now, ang mando sa Dios mao kini atong hukaso ng atong daang mga kinaiya. Colossians 3:8. Ug atong isulob, Colossians 3:10, ang atong mga bag-ong kinaiya. O ang process niini mao katong Roma 12:2. Be not conformed to the pattern of this world, but by renewing of your mind. Na. Now, kining, by the way, kining virtue love, otherwise called the feeling of the Holy Spirit love, virtue love, in tandem, magkuyog ni sila, personal love for God, ug ang impersonal love for all mankind. Mao ni virtue love. Now, so ang by the way, ang hisgot ng gnosis o epinosis doctrine. Ang gnosis doctrine, gnosis, G-N-O-S-I-S, mo ni spelling, gnosis doctrine. Kinahanglan, kining gnosis doctrine to make it an epinosis doctrine. Dili man mahimo mulukso lang kapag ka epinosis, dili. Sugod yung kang gnosis. So what makes gnosis doctrine not being transformed into epinosis doctrine? Bao ka? Unsa man, akong rephrase to, what makes gnosis doctrine not being transformed, wa ma-transform into epinosis doctrine? Mo resulta lang kinis pagka mapahitason. It will result to arrogance o preconceived notion. Now, Colossians 3:10 again, and have put on the new man which is renewed in knowledge after the image of him that created him. New man is being born again. Basta? Now, lying meaning born again is called out one, ecclesia. Mo nibutan sa pulong nga ecclesia. This is a Greek word. Ug ilan ni gitransliterate ngato sa kanang Binisaya nga iglesia. Okay? Originally, ang Greek word is ecclesia. E-K-K-L-E-S-I-A. Ecclesia. Na unsa maning hitabuha kining pagka-called out nga nimo, born again, new man, you are positionally in Christ. Nahiusa na dugtong ka kang Ginoong Kristo. Gisuluban ka o giisipan ka sa pagkamatarong sa Dios. Ang imungan gisuwat na dito sa Lamb's Book of Eternal Life. Gitimrihan ka na sa Espiritu Santo. Namatarong ka na sa tubangan sa Dios. Nahimo ka ng unsa, binalaan. You are now a saint. You are a child of God.